isip ko. Lami ka lang. Lami ka. Oh, Diara. Tara, nasuguan na sa go nga. Mag voice over, ambot og anong ako naman niya pirmi suguon kay ako na mag-edit. Diretsuhan lang ko no kay kapoy siya voice over. Tara, naghiwa na siya reglamas para pamahaw siya ron eh. Hotdog o ayun so ne biplop dahil biplop talong ano niya pamahaw. Yummy! Tara, ready na. Sinabaw, lamay kayo. Kinang pamahawan eh. Sabaw niya, talong. TikTok na. TikTokan sa niya. Sayawan sa kuno da. Ambot kain sa niya sayawan. Nagsunsunod rin ko siya. Tara, ang lakaw na sa mi.